Nakapangutana ka ba sa imong kaugalingon? Asa gikan kining mga basura nga naa sa dagat? Usa ka ba o kitang tanan ang hinungdan niini nagalapta na basura sa kadagatan? Nakapangutana ka ba unsay epekto mahatag ani sa atong kinaiyahan? Nakapangutana ka ba sa imong kaugalingon na may mabuhat pa bata para atong malimpyuhan ug maprotektahan ang kinaiyahan? Nakapangutana ka ba nganong minus na ang mga isda sa kadagatan? O husugot ka na lang na madaot ang atong kinaiyahan? Kung ikaw nabutang sa kahimtang sa usa ka isda, sugot ka ba nagub-on ang imong balay? Sugot ka ba nga sa libro ug sa internet na lang nato makita ang kanindot sa dagat? Sugot ka ba nga mas daghan pa unya ang basura nga anaa sa dagat kaysa sa isda? Makahilo ba ni? Kung oo, musugot ba ka na mahilo ang mga isda? Musugot ka ba na wala na unyay makuha na isda sa kadaplinan? Ang tanang pangutana nato kita sa ninyo ang makatubag. Pagtinabangay sa mga komunidad para sa limpyo nga palibot ug sa kabaybayon. Disiplina unta ang atong mga kaugalingon. Nalikayan ang paglabay sa mga basura sa kadagatan ug bisan hain. Ang atong kinaiya ug disiplina mao'y dakong kinahanglan para maprotektahan ug malimpyo ang atong kinaiyahan. Labi na ang kadagatan na mao'y numerong unong kahatag ug panginabuhian sa mga taga-isla. Musugot na lang bata ninyo nakitaon niya mahayon sa mga sumusunod nga wala nato giprotektahan ug ato lang kini giabusaran ang kinaiyahan? Kaysa matagbitlak sa adlaw, may bagong ugma na motumaw. Maayong ugma para sa mga sumusunod na henerasyon na matanaw.